and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Hiluman na to. Hiluman na to mga kauban. Barog kamo katito o kadudong. Manubag kamo sa mga pangutana tungod kay gilapas ninyo ang mga lagda alang sa seguridad sa kuta o sa mga kaubang mapulang manggugubat. Nganong wa kamo mananghid, nga mulakaw kamo tito og dodong. Nganong inyo kining gibuhat? Hatagi kaming tanan sa makatagbaw ninyong tubag. Pabatiya kami ninyo. Nganong dili kita anong mabalaka sa inyong paglakaw nga wa maglisensya bisan usa na lang sa mga kauban dinhi. Ug hatagi kami ninyo ligong katarungan nga safety gihapon ang atong kuta. Hatagi kami ligong gason nga dili gid batandog bisan gamay ang kasafety sa atong kuta ug labaw sa tanan. Way kaaway nga makatultol ning atong kuta. Unya nga tarungan na magsuon, hugot ug ligon ang pasalig nila ni Tito ug Dodong nga bisan gamay, wa sila na matikdan nga may nagsunod kanila. Ipasalig na mo niyo mga kauban, wa jud kami na matikdan nagisundan kami. Tirod aday, kinasing-kasing nga may pasalig ang magsuon. Apan nganong wa man kamo mananghid? Giyaan ko na mo na nakabuhat kami og dako kayong pagsupak ug paglapas sa mga balaod sa revolusyon. Nahibaw kami na nakabuhat kami og dako kayong sa revolusyon. Apan dawaton na mo ang bisan unsay silot kay pahamtang rin na mo. Amo ko itong nabuhat tungkol sa dili na magwata nga kami nga. Gusto lang kaming mahibaw ang mga ginikanan nga dako kaming buhi ug dili tinuod ang gipalakaw nga hindi mong istorya nga kami gidagit ug tagabanwa. Puno sa katinuod ug emosyonal kayo nga pamation ang magsuon samtang hilom kayong naminaw ang tanan. Ug nahuman ang investigasyon. Iya-iya nga namalik sa ilang pahuwayan ang mga mapulang manggugubat. Giuban ako din sa atong kubo ang mga kaubang haligi sa akong kamanduan. Makig-meeting kami kanimo, Kamire. Diha lang ta. Kay nahinanok og maayo si Comrade. Kamiri, bisan tuod wa ka pa mo asumin sa bag-o nimong dakong kaakuhan sa revolusyon. Apan dako nagkaayo og obligasyon aron ipahibaw namo nimo ang nahimong resulta sa kalihukan, dili pa dugay nga nahuman. Mapulang salamat ka, Agnes. Unsa nyo ikasulti, mga kauban? Mangay kong pagtugot nimo, Kamiri, nga ako'y musulti sa nahimong resulta. Palihog ka, Agnes. Nasuta namo nga way angay kabalakan. Tungod kay nasuta sad namo nga nag-amping ang magsuon nga dili mabutang sa delikado kining maong kuta sa mga kamot sa kaaway. Nagpabilin gihapon ang among pagsalig sa magsuon. Misalig ako ninyo mga kauban. Tungod kay nasuwaya na makadaghan ang dili hitop nga ninyong katakos sa revolusyon. Ang pagpakig-away nga bisan wag tangan pa kita og bilis sa atong kinabuhi nga magbadaogon lang ang revolusyon. Ug labaw sa tanan, ang pagbantay sa kasiguruan natong tanan. Mapulang salamat sa inyong pagbisita. Sa katapusan, kaubang Mary. O ka Agnes. Unsa ka na? Kinahanglan magsulti mo pag-ayo si Karudi. Adto na kami. Ano mga kaubang? Karudi, nganong naman adto ang panapos ni ka Agnes? Kinahanglang isulti na ako nimo, Kamire. Kinahanglang isulti na ako nimo. Kung si tinuod na kong gibati sa pagkakaroon. Unsay pot mong ipasabot? Wa na ko'y pagsalig sa seguridad ni maong kuta. Di. O Kamire. Gusto kong mapati pag-usap ni magisulti. Wa na ko'y pagsalig sa seguridad ni maong kuta.
Una, maukay ang tanan kung mahibaw sila sa tinuod kong kipati karon bahin ni atong kuta. Ikaduha, muhimo og kagubot sa hunahuna sa mga revolusyonaryo kung mahibaw sila sa akong hunahuna. Ug ang ikatulo, mawagtangan og pagsalig ang usag-usa ug ang sunod nga mahitabo. Sayon raw niya kaayo nga mailog sa mga kaaway kining kuta. Karudi. Pasaylo ako. Nga ingon ini akong kipati. Ingon ini akong katahap ug ang pagdaduha kamere. Hinaut unta. Nakasabot ka. Isip ikaw ang komandir din unsa imong lakang. Maniid, limpyo ug inampingan nga paniid. Kamay la kayong kibusa akong lihok ug ipanulti. Muhimo kinig kasamo kung bisan usa kanila sa ako mga sinalikan. Dili mo tuo ug labaw sa tanan. Musupak na sa ako mga plano. Nganong ingon man ini kakalit sa mga tunos sa imong mga sinultihan, Karudi? Tungod kinawagdangan ako kamay pagsalig sa palibot. Murag may sobra ng imong sinultihan, Karudi. Ang bata makamata. Wa ka pa makamatong na may sobra ka na. Gisupak ko sila mga sinaligan. Tungod kay wala ko'y pagtuo nga may seguridad pa kining maong kuta. Apan sila midaog si Agnes. Mga ato-ato lang kining duha. Busa, dili lang kay ako ra ang magbantay sa palibot, kamere. Ikaw sab. Magbantay ka sa palibot. Mulakaw ka? Tuyo ko na ko ang mga trinchira sa palibot. Kinahanglan nga hugtan ang pagbantay sa palibot. Sige, alin ako. Angay ka na kong tubuan si Rodeo. Banak ko siya sa revolusyon. Amahan siya sa kong anak. Kumandir siya ng maong kuta. Mama Yolanda. Diya ka lang. Mudool ko diha. Nakita na ko kaganina sila si Agnes nga nagkawas gikan dinhi. Unya nang hunong sila sa unahan. Murag yun ay kikasaputan. Unya nagpapilin si Agnes ug ang iyang mga kuyog may padayon sa pagpanlakaw. Gibantayan na nako si Agnes. Kay nga nung nagpabilin man siya, mauy akong pagtuo nga mulipot siya sa kuta. Apa nagamping siya nga may balik sa iyang agi, ug milipot siya sa luyo. Pabor aning inyong kwarto-kwarto sa inyong kubo ni Lodi. Mama Yolanda. Naniid si Agnes. Ha? Kamu mo ikipanikan. Ug aron dili siya makapadayon pagpaniid, mituyo ko og igham. Mao nga dali-dali siyang mipiya dinhi sa luyo. Wow. Gusto ba ka si Rudy? Unsay husto si Rudy? Pagkakaroon, lakip ka mag-amping cute, Mama Yolanda. Unsa ba'y nahitabo sa palibot, Mary? Pag-amping lang. Balik ka dito sa inyong kubo, Mama Yolanda. Tabunan ako ni Mayo. Pila na lang ka mga adlaw. Mao man ang ako misyon. Dili manugon nga gisumpayan ako ang ako misyon. Kung makumbinsiyan ako si Kamere, sigurado ko nga daghan ang uban namo ni Mary aron mobalik sila sa sabakan sa gobyerno. Ang unang mahitabo nga magkabahin-bahin sila hangtod nga magkausa nga moampo sa balaod. Oh, Din kagikan, Commander Rudy. si Agnes. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!